San Travels, importante, youtubers, lo máximo, Perú. Mayong hapon sa tanan mo ni ang lugar sa usa ka nga lugar day Brad? Ha? Kalawaw. Kalawaw? Kalawaw. Talawaw unan sa Bukidnon no? Ah, na. bako padus kid no. Apadulong ni sa pero dire atalaingon na ni dire no. Ah, talaingon sa. Pero unsay kasulti nimo nga lugar dire peaceful kayo no? Kapis ko. Peaceful kayo nga lugar. Unsa ingon nila delikado daw kay dire mo biyahe og gabi. Ay wala. Padulong og talaingon. Wala man gawas dito sa Napulinan. Area. Dito, pero delikado kay unsa man ang atong makuan dito. Ang Pero delikado na yung mga panayo ana. pero Pero karon wala pagulawan naman. karon kay mulabay mo karon dito padung ko kaning Bukidnon Cagayan okay ra wala problema. Okay ra. Taga dire juga sir. Oh, dagat diri. Taga dire ka taga Talaingod ka. Taga Panayaw no. Talaingon. Dire juga tao sir pila mo padayon karon sir. Kalinan ko. Ha? Kalinan ko. Taga Galinan? Ana kapoy ra ko sa Talaingon. Kay dire ka na naminyo. Ah, Pero unsa may kasulti nimo dire sa Talaingod? Mayo kayo. nen. Istorya ra na nilang gubot no. Ah, gubot. Kaya pero lagi ra man diri. Alagi ra dire. So sa karon nga panahon linaw na kayo no. Wala no. Murag nakita nato dire nga nindot kay kalsada sa ubos no. Ah. Nindot kayo ang kalsada. Kisay pangalan nimo sir? Romel. Apelido? Ciprian. Ciprian. Taga kuan gano, taga Talaingon diri. Talaingod na taga diri. Ah. So ang atong makuan diri nga ang Talaingod karon nindot na kayo. Ah, Nindot na kayo, peaceful na kayo. Ah. Ang mga lumad nagkayo usa na no. Oh, So sa una, sa una nga yung mga gubot-gubot sa una, pero karon murag wala na. wala na karon. Peaceful na kay. Peaceful na kay karon no. Ah. Kay murag ang mga lumad nakasabot na sad sila sa Ah. pamaagi sa sistema sa kuan. Oh. Kay katong lumad nga wala kabalo og ABCD karon nakabalo naman sila. No? No? Ang kuan pod, ang grupo pod namo sa mga pastor Oh. sa kanang MRP gani. Oh, ang mga pastor na kanay unsa ka simbahan pod? Word of God ako. Word of God. Sibap. Sibap no. Conservative Baptist. Ako sa Baptist so mayo kayo kay nakapuna ka sa Ginoo day no. Oo. Sa pugo nga pastor nagdala ko. So unsa may kasulti nato sa mga kanang mga tao nga wala pa sa Ginoo? Unsa may itong kasulti sila? Sa pagkakaroon, murag niabot na mis kabukiran pod nagministry. Nagbilis sa kabukiran. Wala na tao nga wala mahibalo sa pulong sa Ginoo. So diri sa Talaingod ang ministry sa pulong sa Ginoo murag halos tanan na kuha na gyud. Nasuid. Na kuha na gyud. Nagian na gyud sila. Lagian na gyud sila. So karon dili ta madlo kung mulabay ta dito atong agyana padong og Bukidnon. Wala na. Unahon na ra to. Gawas diri sa mga area nga kuan. Tong bukid na gyud kayo. O bukid kana diha na yung mga kasigaran mga kuan diha. Diha mo puyo ang mga kuan po. Pikas. Day. So sa pagkakaron mayo na ang dagan karon sa kuan. Wala na. Wala na. Peaceful. So asa karon magkuan pastor magkabok og tubig? Kabukog to. Mayo kayo. Ako gikan po ko sa karon gikan ko dito sa Maragusan. Nyanyari lang po ko diri kay misusi ko sa inyo ang lugar nga nindot kayo. Layo man dayon magkagyan Oh, dito ko sa Maragusan gikan niya. Karon na po ni ari ko diri kay akong gisusi nga ang Talaingod nindot na gid kayo. Nindot na. So Talaingod ko karon kapalong Talaingod niya dito ko sa Bukidnon Cagayan. Dibot ko karon sa Butuan. Butuan niya patagom. Layo pa ni mga agi. Wala layo pa kay ato gining subayon kung unsa ning gibuhat sa Ginoo nga mga halangdon ba. Maulig. Nindot ta kayo ang kuan. Talaingod rin kay highway na ba? Tama gyud na imong gingon no nga nangalagad kig may sa Ginoo kay sa Mateo 6:33. Seek ye first the kingdom of God. And his righteousness and all these things shall be added unto you. So kung nata sa Ginoo ang tanan nga mga butang ihatag gyud sa iya. Wala imposible sa Ginoo kung magpagamit ta sa iya no. Kay sa Philippians 4:19, but my God shall supply all my needs according to His glory in Christ Jesus. So kay kita usara man ta sa Ginoo, ang Ginoo maguban kanato ug magapanalangin. Nga pinipilo. Kay daghan ba ang nag sa mga liso ba? Daghan ang nagkuan sa nagsabod ba? Pero ang uban wala kay nakuha sa pinitan. Pero kita nga naa kaniya sa mayo kitang mga yuta.
O dagan kayo salamat. God bless kayo. God bless. God bless. Salamat. Salamat kayo, salamat. Nindot kayo ang view, murag view gani sa kanang mura og sanan sa Baguio City. Nindot gyud siya as in. Makita gid nimo kuan jud ka ba kanang makahunong jud ka tungod gani kung ma-feel nimo ang kanang kuan kanang nature. Nindot jud kayo siya. Nindot kayo, the best kayo ang iyahang kuan kanang tan-awon mo kan dala siya pag adlaw. Pindot kayo sa kay maamis juga. Maamis juga nindot kayo ang iyang view. Muna nga the best kayo. Patungkis ba to? Pindot kayo ang iyang kuano, iyang view. Ang kalsada, liko-liko siya. Niya ma-refresh ang imuhang pag-drive kay kuan magay siya murag slippery siya ba pero hindot kayo siya ang kuan no kanang usa ni ang kanang iyahang sapa gamay na kayo hindot kayo ang iyahang view ini ang lugar sa padulong ka o Bukidnon tagong to kalayo to Bukidnon kauning di ka tungod sa kanindot sa iyang view. Daghang salamat sa inyong tanan ang pagapadayon pa kita sa sunod nga atong paglakbay. God bless.